Ayan mga kajumbaw no, good morning mga kajumbaw no. So nako ipakita ninyo mga kajumbaw no kaning mais na mo diri mga kajumbaw no. Usually mga kajumbaw ang mais bunga ra gina siya og usa, duha or tulo. Kalagsar kay nang bunga og tulo or mga kajumbaw. Usually duha ra gina ana mga nay pinakadaghan. Pero kaning mais na mo diri mga kajumbaw na nag-inusara. Grabe ni mga kajumbaw. 13 kabuok bunga mga kajumbaw. Kung makita ninyo ni mga kajumbaw, mao ni siya mga kajumbaw. Oh. Morning maisa mga kajumbaw, naara ni dire sa Tiguma mga kajumbaw. Ayan mga kajumbaw. Oh, kita ninyo na mga kajumbaw, 13 kabuok ni bunga. Sabig bunga. Oh. Una to mga kajumbaw, gikan sa ubos mga kajumbaw no. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, na 8, 9, 10, 11, 12, 13. Grabihan ni mga kajumbaw ni maisa oh. Karon pag ko nakakita og mais nga grabe pamunga 13 kabuok mga kajumbaw no. So mao ni amo ang amazing mais diri mga kajumbaw. Nag-inusara ni siya mga kajumbaw, naara pud ni dapig kasada. Grabe kajumbaw.